Patay ang usa ka 22 anyos nga driver sa motorsiklo samtang samdan ang duha ka mga babay nga angkas niini human mibangga sa steel nga koral sa usa ka panimay sa lungsod sa Barili. Ani ang report ni Fem Ridumabo. Patay na nga nadanga sa tambalanan kining 22 anyos nga lalaki nga si alias Mark kinsa nagmaniho og motorsiklo. Human na disgrasya, naigo ang iyang ulo sa puthaw nga koral sa usa ka panimay sa barangay Minulos, lungsod sa Barili. Nahitabo kini pasado alas 5 Domingo sa buntag. Sa pakisusi sa kapulisan nga ang rider adunay angkas nga duha ka mga babay. Gikan sila ng disko sa barangay Nasipit, lungsod sa Barili, ug padung sa barangay Tangil, lungsod sa Dumanhog. Apan sa pag-abot sa dapit, kalit lang matod ni lihis sa pikas nga lane ang gimanihong motor ug nilahos ngadto sa koral sa usa ka panimay. Ug tungod sa impact, nakaangkon og grabing angol ang ulo sa rider nga hinungdan sa iyang kamatayon. Samtang naangol usab ang mga angkas niini ug nagpaalim na sa tambalanan. Samtang maing pagkatumba nining usa ka truck nga padung unta sa Pasil Fishport, human mo bangga sa konkretong tiilan sa Tabunok flyover sa Talisay City. Nahitabo kini niadtong Domingo sa kadlawon. Ang driver nga nakaangkon og gamay nga pangos miingon nga pasaka na unta siya sa flyover sa dihang nasuwawan kaayo sa hayag nga headlight sa gikatagbo. Ug wa na matud niya makita ang tumoy sa dayong saka sa flyover hangtod nga nalimbuad ang truck. Laing upat niya ka mga sakay luwas ra human nakaangkon lang usab og pangos ug bunog. Wala maigi og sakyanan ang flyover dulan sa usa ka oras. Miresponde day ng kabomberohan ug kapulisan aron mapabarog ang truck. Pasado alas 3 na sa kadlawon. Sa iyang aligasyon nga doon na siya laing gikasugat nga sakyanan ug tungod kuno sa kasuwaw hinungdan nga wa din siya makaliko sa iyang manubila hangtod nga dito siya nibangga tiilan sa maong skywalk flyover matud pa niya wa siya makapatagtilaw ang tungod lang kuno to sa iyang gikasugat nga sakyanan. So base pod sa among nakita pod sa kamera tinuod doon na gid siya gikasugat. Oba ni Godfrey Rilien, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.